Naghita ka sa paggamit og mga picking driver's license ang gikaalarma karon sa traffic officials sa Mandaue City. Karon lang buwan na upat ka mga drivers ang migamit sa nini nga ilang nadakpan. Ang report ni Nico Serino. Labing bag-ong nakumpiskar sa taga-Traffic Enforcement Agency ni atong Biyernes lang, kining sa usa ka driver nga taga-Liloan gisikop kay wala mo tahod sa traffic sign, nag-left turn bisan gidili. Dihang gisusi ang lisensya aron isyuhan og citation, giingong mikalit kini og sibak. Dito nasuta nga peke di ay ang lisensya base usab sa verification sa taga-team ngadto sa LTO. Confirm ni siya nga fake, so kanang it validates our kuan nga nganong niikyas ni siya. Kay gawas nga iyahang rehistro is kuan kining iyang rehistro is expired. Kuan sad fake sad iyang license. Matod ni Rituya, karong buwan na lang, kaupat na sila nakasugat og mga motorista nga nagamit og pekeng lisensya. Ang delikado kuno niini kung ang orihinal nga tag-iya sa license number posibleng makwestiyon kung dunay mahitabo. Gipakita kanamo sa taga-team ang ubay-ubay nga mga lisensya nga nasutang peke nga ila nang nasakmit. Sa Mandaue City, dunay 3,000 pesos nga multa kung makuhaan og pekeng lisensya nga gigamit sa driver. Kumpiskahon pagyud kini. Kining mga drivers nga nagamit og kuan gani mga counterfeit nga mga driver's license dili man tani gina kuan tolerate dire. Kay especially risgo ni sila sa atong mga commuters, sa ato ang mga motorista ba. Awhag nila sa mga motorista mutuman sa balaod ug adto ra sa LTO mukuha og lisensya dili sa laing opisina o sa mga tao nga nagtanyag niini. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.